Maglipay kita, nining panahon na, kay natabo na si Jesus nga manunubos. Siya gidanagan sa mga kabituonan, ginaludhan, giampoan sa tanan nga katahan. Ihiklin ang mga kasakit ug ang tanan nga kagulanan, maghiusa sa pag-ampo ug pag-awit, sa pagsaulog pag-ambahan tang tanan. Maglipay kita, nining panahon na, kay natawo na si Jesus nga manunubos. Siya gidanagan sa mga kabituonan, ginaludhan, giampuan sa tanan nga katahan. Ihiklin ang mga kasakit ug ang tanan nga kagulanan, maghiusa sa pag-ampo ug pag-awit, sa pagsaulog pag-ambahan tang tanan.